Nakaikyas ang duha ka mga tawo nga misuway unta sa pagpakaon sa whale shark o butanding sa Tagbilaran City, Bohol. Padayon pang gipangita ang duha ka mga lalaki nga naabdan sa kapulisan nga iligal nga nagpakaon sa butanding sa kadagatan nga sakop sa Barangay Buol niadtong Biyernes sa kadlaw. Nahitabo ang insidente dihang nagpahigayon og Joint Seaborne Patrol ang mga sakop sa Bohol Maritime ug Tagbilaran City Police Station. Kini human nila madawat ang taho nga adunay matud pa nagpakaon sa butanding. Sa ilang pagpatrolya, naabtan nila ang duha ka mga lalaki nga sakay sa motorized bangka padulong sa usa ka yate. Apan dihang nabatyagan ang presensya sa kapulisan, gilabay sa mga sospek ang usa ka sako ngadto sa dagat ug daling misibat. Sa ilang paggukod, milayat ug milangoy padung sa baybayon ang duha. Dihang ilang gi-examine ang sulod sa sako, ilang nakita ang mukapin sa napo ka kilo nga uyap nga gidudahang gamiton unta para madani ang mga butanding. Ang pagpakaon sa mga butanding ug ubang marine wildlife gidili ubos sa usa ka ordinansa sa Bohol Province.